Welcome to the vlog! So for today's video, this is another house update. Kung makita nyo sa akong likod, mayroon na tangag gate! Yay! Yes, shout out kay Uncle Vic Daradar all the way from Cortero. Kay siya sini ang nagbubras ang amon quality gate. Yay! Thank you, thank you, thank you, thank you. So, sa subong, kay kita nyo naman, naka-construction outfit na subong. Meaning, mabulig naman kita diri. This time, paminta sa gate. Pero kung makita nyo, ang gate na subong, color gray siya. Pero ano na siya, epoxy primer in color gray. So, tanan nga steel, ginapintahan, gina siya sa epoxy primer para, ano, muna siya ga-protect sa rust, hindi siya magtuktukon. Magtuktukon man siya, pero as malawig siya. Ang pintata subong is color aluminum. Amo na siya ngamon gusto nga ipinta. And actually, napintahan naman niya siya ni Uncle Vic. Ang in first coat and second coat, pero kahapon ginpintahan ko ni siya mga wala nila nakita nga mga gilid-gilid, gin finishing ko siya, gin final coating ko bali kumbaga kahapon. Actually gamay malang ako nga ginpintahan, pero kahapoy galit. So subong hindi ko mapamisa nga mapintahan ko siya bilog nga gate. Mapabulig ang takaron ah. So, before kita magpinta, nada nga gapangita sang BI pipe and BI shafting or black iron pipe and black iron shafting nga gamiton diri sa aton gate. Nga gamiton sa inyo gate. Kay nabuluyan, gid ko na magpangita. Actually, bilog nga ilog libot ko na tanan nga hardware. Sa Far Eastern, sa Quezon Street ko lang gid siya nakita. So, ang kanamion dito, kay pwede ka kabaka per foot. Kaya actually, gamay mo lang ang kinanglan mo. Do up to 5 feet malang ang nagamit diri sa akong gate. Amo na ipakita ko sa inyo ang black iron pipe and black iron shafting. Yes. Amo ni siya ang black iron shafting kag black iron pipe. So, bali, ano ni siya ang black iron pipe. Ang puro, gini siya. Well, hindi na siya halo sa sulod. So, muna siyang ginagamit sa handle as well as amo man na siya ang ginagamit diri sa bisagra. Amo na siya sa bisagra. Tapos, ang material naman niya ang ginagamit diri sa main gate, amo na siya ang GI rectangular tubing in sizes 4x2, tapos siya sa babaw 1x1. Tapos, sa dalom, GI sheet, 1.5 mm. Amo ni siyang pinakadamol nga GI sheet. So, bali, actually, tanan nga ginagamit diri is galvanized iron GI, meaning, iwas sa tuktok. But, syempre, para dagdag protection, ginpintahan tapagid siya sang epoxy primer para hindi siya matuktukan. Long-lasting ang iya nga effect. So, subong, maminta na kita. Mapinta na ta, guys. Let's go! Let's see. Let's open our paint. Tadan! Ang aton nga mahiwagang pang-ukay.
Ay, shoots. Nice. Dapat mo kayon. Matiga siya sa dalom. Tigaw. A few moments later. Okay na guys, nahalo na nga itong pinta. Grabe, gali nga paghalo, no? Actually, gin-suggest ni Uncle Vic na instead of brush, magamit sa spray paint. Ay, hala, wait lang. Ito kahalap sa wow. Ano gimana? Halap sa wow. Mugi man guro first. Yan, magamit ko no sang spray paint or pang spray sa tinta. Okay, since wala man may makita, so ang ideya na lang is bago na lang paintbrush ang gamiton para hindi magkudul-kudul sa pagpinta. Wala pa taka 1/4 pero lang tawa ang balas. Tagakta. Mailis na tas ang brush. Ari size number 4. Ari dos na para sa mga pagmaider yun. Pilintahan para hapos. Check, 11 noon, mainit na, kapoy na, later naman. A few moments later. Yay! Natapos naman ninong Naro pinta. Yay! Thanks for watching. Bye-bye!